Mayong hapon sa tanan. Ako si Coraces Tapia at na ako karon para mag-interview diri sa Bilisan. Kauban ako sila Rich Daniel E. Bastasa, Ryan Z. Lakadman, o Rex Justin Galanida. ug atong video editor o videographer nga si Vince Piloton og si Marlon Panya. Ug naami karon sa Barangay Bilisan para interviewon ang nag-iisang Kapitan Rosales. Kinaunahang pangutana. Unsa ang pinakagrabe nga mga hagit sa kinaiyahan dinhi nga lugar, like basura, pollution, or pagaguba sa mga kahoy bitaw? Unsa man an? Kuan jud among hagit dire kanang sa dagat, kanang mga ligo ba, kay basura. Usahay maglisod mig apas og kuha. Kay kasagaran dili naman taga dire kun nang naligo pud diha sa among kadagatan. Bilin basura na say sus, libog lagi mi sa ano mo pag kuha kay tapok-tapok ra po di segregate. Kaduha nga pangutana. Giunsa gini nga mga isyu sa pag-apekto sa pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi sa mga tawo o sa ekosistema? Makapikto jud kay ibutang ta kanang basura og di mahipos. Adto man na sa dagat doong nang uban, palit og hangin. Manang kami amo pong giinahinay pa og sa ano mo pag kun nga makolekta jud. Namon pud may kanang solid waste management dire sa among barangay. Napoy sakyanan makuha dito. Usay di mapas lagi tungod sa kadaghan. Aduna bay mga padayon nga buhat sama sa illegal nga pagputol sa kahoy, pagaguba sa baybayon o sayop nga paglabay sa basura, ug unsa ang nakapukaw niini nga mga buhat? Sa moa sa mga kanang kuan kahoy wala kay makita ra man dire. Sa katong pagguba sa baybayon murag naa na amo nakitaan pero wa sa among barangay sa karon na diri sa kuan na dapitaring dawis na idako kayo nga resort nga gamit gigama kasagaran jud ang makaguba sa mga baybayon o mga pangpang para sa kuan kanang dagko nga resort kay ilamang gubon nya ang istorya kalibog mi disa sila kuha og permit ay bandi mo agi sa barangay. Unsa nga mga polisiya o programa ang ana aron masulbad kini nga mga isyu ug epektibo ba kini? Ang mong sulbad na kuan kanang report sa mga tao nga nagabuhat diri nga na illegal nagalabay lang basura gani sa kuan na amo gyud na multa ug sagad mo labay labi na nang sigasa diri sa Panglaw na siya multa wala kanang di lang ko pila pero naa unya ang epektibo siguro mga tao ra kanang may walking CCTV ba dili ingon nga mas paspas ang kuan makakita sila personal at least ma-witness sila. Unsa nga mga babag ang makapugong sa mas maayong pagprotekta sa kinaiyahan? Sample na is kanang kuwang ang pondo. Inon dire og butang tag barangay apiki gud usahay sa pondo labi na kanang isweldo mo sa mga tao saan mo pag kuan na pagbantay ang atong tanon pila rin to isweldo ana nila so ug mahimo gikan sa nasyonal unta naay ikatabag nila o naay ilang tao gikan sa nasyonal gikan sa provincial government ug asa nga dagko nga kuan ayon siya nga mo tabang para sa financial or pagpoprotekta sa atong kinaiyahan. Yung sunod nga pangutana is personal ni siya nga experience. Unsay epekto sa pagaguba sa kinaiyahan dinhi kanimo? Ang epekto na mo sa pagaguba labi na kanang nami asaman part sa dagat. Ang sa dagat kanang mo sentuary usahay o asudlon. So mawa na ang mga isda magamay na kaya amo gisaligan na pod ano mo gawas gikan sa sentuary man manay kuanan sa mga tao diri sa among barangay diri sa Panglaw. Unsa nga papel ang imong tan-aw nga aduna ang mga individual sa paghimo og kausaban sa atong environment or kinaiyahan?
ato nga kuan kanang isip nga community magkasabot og unsay angay natong buhaton. Magbantay ta sa atong kadagatan, sa atong kalikupan, o sa atong mga kakahuyan kay ron sa bakog na mga bagyo nga moabot, daghan patag makasangga pa sa atong naman na mga uwan nga daghan napay mo hold ba sa mga tubig nga mo daus-os atong mga kabayan. Unsa ka importante ang pagsabot sa gigikanan sa kadaot sa kinaiyahan para mas mapaayo ang mga lakang nga atong pagabuhaton isip monolupyo dinhi. Dili yan kana siya og say mga ginikanan nga kadaot. Nakita ni sila pa mag-inom magtanom tag kahoy daghan. Bakog na bagyo na uwan makakuan lagi sa atong kalikupan. Yung atong dagat nay pangpang di po na to gubon kaya mo mutay ko anong natay mangrove di po na to kuhaon mo batang kami bitaw bago pa may mga meetings pambi mo ginagi kuanan protective area ba sa pambi wala sa mga mangrove sa dagat. Unsa nga mga lakang ang mahimo sa matag tawo matag adlaw aron maminusan ang ilang epekto sa kinaiyahan? Sa ako naibawaan na kuan lang yun. Kung natay basura, di na to sunugon. Di sa pasagad ng labay. Kung natay mga kahoy, di na to pasagad ng putlon. Kay kuan man na. So again, balik-balik rejod ni kay mura man doy kasagaran nga ato kuan di ta magsunog kay kadaot sa ozone layer yan na ba. Pero ang kaluoy na to kay kato mga kuan nga nasod kay na may pabrika dagko gasunog man di kano to gamit diesel fuel. Daghan kayo kuan mabata nang sa gawas mao gyud na ilang gi fight karon nya luoy ang Pilipinas kay kanunay may igo sa Pilipyo sa mga bagyo sa mga kuan pero ang ubang nasod si dili kay wa man sila kayo dakong dagat gud nga na tungod sila mo tigkuan karon tigsunog ang mga say mga sunugon gikan sa ligid dandod sa gasolina kanang krudo nga na ba fossil fuel nga na may mission. Unsay naghatag kanimo og paglaom para sa umaabot sa kinaiyahan dinhi nga lugar? Ang among kuanan nga ang mga tao kanang nay mo magkin sanabtanay ba kay usa nga unsay atong buhaton para sa bayanihan unsay kuan gikan sa dagat pero kami na may kuan sa dagat every Saturday diha maghinlo me yan na sa mong dagat. Ako sa kilimat may kanunay. Masigo mo diha na ame. O niya, mo lagi, mananom to daghan kahoy. Sorry to say, usahay kay patul po kahoy kay himugbayan ng uban. Oo. Pero, sige lang, ang kuan lang na kanunay, kuan sa social media or sa TV, daghan ng tao na makasabot po. Unang, usahay ka ng uban, di na magsunog, o basura, ilan ang ilubong, ilan ang kuan ng uban. So, hope nga tanang tao ma-aware na puhon sa aron dili makadaot sa atong katilingban. Unsa nga mensahe ang imong ipaambit aron dasigon ang uban sa paglihok uban ang kaluoy ug kamatinud-anon? Ang lang gi kuan labi na sa among barangay kana magkayusa mi aron pagpalambo o kanang nay maghimo og lakang ba para kanang daghan may mabuhat para sa kayuhan sa atong na katilingban o sa atong kalibutan mao man na kay og ngana na mga katalagman di man kay kanira mong barangay tibuok man tibuok ni Pilipinas o daghang nasod ba maigo. So, ana lang, kanang hipo sa basura, di pasagad putol og kahoy, unya, di po maguba og mga mangrove, di magubag pangpang, di magsunog og basura, mga na. Maganda, daghan na ito, dili na makakuan. Thank you sir, that concludes the question and answers.